Unay matanti kasto ya masangputan dito'y balay. Nakarugrugate, nakawarwara, kaslaawan mo't agigyan dito'y. Pasensya kayo, nanang. Tanay, busy tayo anak kayo. Diyak, masamot agdalos. Busy kang agbartag. Ay na, awampay serbim agnana dito'y balay, RJ. Di mo mo't dalusan. Unay ka ni nanang na ya. Di kayo kadi akong umit. Kwarta yung mga kayo din, nanang. Awang kwarta. Diyak pa yung amin nagsweldo. Magraraman ka mga agsweldo. Kadi ka magtrab-trabaho. Ay. Uwang nga yaman niya. Nalipat ang istamba gayang. Kunak mga opisina ak nana. Basta agawid ak. Masangputan ka na barta. Psst. Di kaya akong ungin. Tama dahil pintas yun na. Alan kwarta yung mga hindi. Ay na, awang kwartak. Anda, yun wag pimpinsyon kayo. Sana pang arak ti pensyon ko. Agtrabaho ka, no kaya't mo ti madan iti kwarta. Ay na, kasta kanayon ti aramid ti kabsat ko nanang. Kanayon ngagbartek. Kaslawan nagnanaw DJ balay ta nakarugrugi mo. Kaslawan tao ngagigyan. Kasano, kajay la agbarbartek ti araramidan ni RJ. Umayak ko maagdalos ng busy akmat. Babasit pa nga min dagiti anak ko. Gan pasaray agisursurak iti natang alakok no kwa. Ay, day tangamin ka, ta nagtatangkan ti ulo yu ide. Kunak nga agadal kayo, ngamsadot kayo mga giskwila. Adda kumamot trabaho yu itan akas ka dagiti daduma kakasinsin niyo. Awan nga rod nanang. Ngamanyangay, adda ditan. Awateklatan at igasat ko. Uray kumanubak nang magtinakasawam, ngamsaan mo. Napubpobre pa'y ngamdataw. Kasanungay alumong kayo no kasta. Nanang. Gusto nga may nantiwalong anak yaw. Na kayo mo lang ti marigatan. Narigat ti panagbiag itan, lerma. Nay, nagadumo dagita lablaba amon, rimeng. Nay, si ka magaya man ang anseng. Nakabakasyon ka manggaya man. Wen ang muna yan, nagadumo talablaba amon. Ay, wan nga raw da. Agam anusak Takababain mo no jak agunay dito'y balay ti kanakan tayo. Makikabalayak laeng dito'y. Wen angam grabe mo't dayta. Nagadu talalabaam. Dua bantay mutan. Pati nga min up ken ulas kas kada kortina dita manang. Inakas da mo amay. Iso akabilitan alabaak Ken sa nabalay tada mo washing machine. Ay na, narigat latat aggaw-gaw. Tanadagsan dagita. Apay, manot isuswildo dakan kaya ka ba guys? Ay, awan manang. Talibre ka nga ron ti panagnaed ko kadakwada. Ken libre ti kanag. Mauray man libre amin. Rumbang kumamot aswilduan da ka Unay ka dagita tattaon. Gaputa kasta kalakit kita andan. Gaputa nagbaak ka na balasang. Alilaan da ka malaw na yan. Ay, ayos laang manang. Napigsaak pa'y mga trabaho. Ay pumanaw ka dito yan. Taumay ka nagna di balay. Apay, di kan agsubli ijay syudad manang. Sanan. Ipaabang kun di balay may ija syudad. Dito yan probinsya ti pagnadak. Ta fresh ti angin ditoy. Ay nasayat nga rod manang. Umay kag na di balay na. Pumanaw ka dito yan, remeng. Berteng! Apay! Akin irek di tabumbunagam. Ay, nagawit ka mo't gaya manang. Irek din San Sibiyaw. Ibilag ko kanaw. Kanaw asimangpot ka. Hindi na minsan nakalman. Manungay mo, titangdan mo ngagbumbo nagiti irek. Awan manang, ta libre mo ti panagnaid ko di balay da. Na? Apay! Tay kalkalapaw mo ngamin ngay. Ay nawas out hindi nagbagyaw manang. Kunak atari maanak ng inyo firmat ni Insan Sibyo ti balay na.
Isa nakipagnaida kung akadakwada. Kahit di da ka suswilduan. Saan na masapol, manang ta libre mo ti kanak di balay da. Nalabos mo dagita tattao. Ikanda ka kumalat tamot iti kwartam a. Ikandag mo ta, iti pagmeriendak no da duma. Paghalo-halo kas jay. Ay pumanaw ka ni Jebalay da. Tau may kanag na di Jebalay. Ha? Alilaan da kayo mo't unay. Nakakaasi kayo mo't kakabsat ko. Itatada kayon diti balay berteng ken remeng. Saan kayon ngagbalin na nakakaasi iti balay dagiti kakabagyan tayo. Hiwan amanang, agyamang kami tada ka apakikabalayan may. Ang kakabalay tayon nga kakabsat. Kuwan na. Basta no niya ti matrabaho dito, yag titinulong tayo. Kano damakan. Saan na banat. Suruan tayo, taginaw, tasaan tayo mabaknang. Wala manang. Sa anak mo't anarawag. No, ada may sakilo alitsaon. Umdasan kanyak dahit sa. Ay na, dayta may sa kilo alitson, masida tayo dayta iti duwang aldaw. Ay, pasensya kan amanang. Tangay si ka tinakaadal kan agpinpensyon ka. Anong sanda kami apakanan Wan, nawan problema dita. Basta agkikinawatan tayo akanayon. Ala, dito yan ti pangikan nyo kadagita babaros. Ipaigid nyo pala dito, ya. Nay, manang ansay. Apaya nagpabunag kay ti darat kan simentaw. Wan, taday paramid ko, Berteng. Katulungan da ka mga ramid. Datayon ti mga ramid tapno menos gastos. Isupay ti panangdan tayaw. Sigud mo ta karpintero ka. Iso datayon ti mga ramid iti daytoy. Agpatulong tayo magkiditi anak ko Barang agawid ang tanay. Manuman nga aldawan na sana nagawa-awid di sursurando ka anakam. Anya ti aramidin tayo ayan, nanang. Agparami daki ti talo a pantsyon dito asidag ti balay. Anya, pangusuran nyo iti talopan tiyon. Kapangidulinam to kada kaming agkakapsat Saggagaysa kami iti pantsyon. Anya, ay, agkabaw kay sa amin nanang. Di kay pala natay, nagpaparamid kayo ni tigas na. Kahit, anyat kayat mau. Uraya mamatay kamay sa kagparamid. Adang arod kwarta mapagparamid mo iti pangidulinam to kada kamay. Ay, kaibat tiyandak iti kwarta Ay saanan? Patpatyam to kak. Sigurado mo't la pagbartak mo ti maitid kan ka kwarta. Apay atalungay. Katalo kami mga kakabsat. Babakit kan lalakay kami. Kasi mo dagiti baak kakabsat ko. Awan mang tulong kadakwada no di syaklaeng. Baak dapay mo nga road. No kaya mo mga ramid tayo mataniti parakan ka. Ay, saan? Apay, mataya ko na ya. Kasla maidaras ti ipapatay no kasta. Da kayo lang Kadakan ka ano di mo kayat. Di ka kagyaman ta dalibre pa kay dulinam. Siyak ti aggastos. Hindi ang araw kayat. Di da mang iramaraman iti dahi taranang. Kanada pa panak. Di ka rumwar. Tumulong ka no kunak, tumulong ka. At damat sementeryo apa kay dulinan yun umatay kayo, nanang. Ay, jak kayat ijay tadayaw. Kan jak kayat ti adu ti kaabay na. May mayat ditoy, taga-abay kami agkakabsat. Sa bagay, adumat tanti agpapaaramid iti kasta. Nang runa dito'y lugar tayo. Gawa na, kastanti uso ditoy. Wen, ngam sadala agaramid iti pancho no natayon di tao. Ngamda kayo, si bibiyag kayo pa'y laeng. Ngam nagpaaramid kayon? Wana, tamakitak pa no niya ti itsura ti panchon ko. May bagak ti design akayat ko. Kastati kang hato na, manang. Wan, may mayat no medyo na nga to. Tapno saan da abad-abad-dekan. Kasano nga ti kaadayo na, manang. Ay di mo una yadayo pag-aabayam. Tapno agaabay tayo to. Siyak dito akin ni Igad. Jak kaya ti maiting nga. Takasla jak makaangas no kwa. Awan tumot anges tayo no may karga tayo dita.
Ay, ayunan niya. Ang basta, jak kaya di tatenga. Si kantulat taditan, talalaki ka, berteng. Awan di adi medya balayaw, lerma. Awam mo't nanang. Di pa'y simbang pataya. Sampay nga road, makalawas na dinagawawid. Makapadanag mo na dya tao. No siyak, nairwama ko nanang. Adan tupay tayo dandan ni makabulan san to agawid. Sursura namin nga inuman. Unay mo na dya taon. Pagdandanagan na ti kabalay na. Uray ko mano'y bagaanan no sa dino tayan na. Awan mga min cellphone na. Ila ko na mga min ti cellphone na. Wen nga roda. Kanayon nga'y gatangak. Kanayon na mga ilakaw. Iso ajaking gatgatangan na. Ay, di pa'y lang amin mga sawa, bareng ang talnan. Asino mati mangayat kan kwa na ngay no kas jay mataramid na. Sa bagay matkit di Ala, sumangpet tulat tananang. Di kay unay ang pampanuno, tapno di kay ma-stress. At dala siguro day jay ti balay ti barkada na. Nakasaganan ti pakaydulinan tayo nga ang kakabsat inton matay tayaw kabagis berteng. Wala ka ba, guys? Medyo dakkel mo tinagastos ni kabsat ta para ti dayjay. Nagdadakkel mo ngamin nagidya pa kaidulinan tayon tao. Kas tama ngamin ti kaya ni Manang Anseng. Tapno saan na kano ang mabadakan. Wala. Iso mo tinagastos di iso ti masuraw. Naimbaglaangan ta saan nagbaliw ti kinaman nagtulong ti kabsat ta. Pampanunutan na maalat tapi man ti agbalin ang masakbayan ta. Masyang ka na ta, tagpadatamot ngamin nga awan asawa na. Wen nga ron Di na ngamin sinublian dyan nobyo ka nagabrod. Iday, inururay ko pa'y mga ron iti manuatawan. Nadamag kulatan ang asawa gaya man iti sa balay. Malipod mo't linukurak ti kakaiso na anubiak. Diya akong nagaram iti sa balay. Ta mabuting ako na malukaw. Nalakay at mapasakitan. Nagrigat. Ay, wangarod ka bagis. Pagpadata nga imbate ay dagiti kaayan ayat na. Ay, nagadaw akarkarina. Ngam awam maoray maisa at tinungpal na. Ay na, malagip ko man ang tinapalabas. Makalwaak manan. Lipatan mo tinapalabas. Nabayagan day. Bakit kang lakaitan? Isa pasitlangan tinapalabas na kita. Wun matkit niya. Naipalagip lang amin. Diyak magawidan ti aglo. Ay na, Jedak kaya. Di Manang. Apa nga ta? Ay, umay ka. Asit ganta ti kapsat ta. Ayat sansangitan Manang. Imawag ni Lerma. Nasarakan da kano ti bangkay ni RJ Mordong tirang tay balasew. Anya. Apay, anyat na pasamak iti kaanakan may Manang. Dinangranda ka no. May tabunan ni RJ inton bigat, berteng, rimeng. Wan nga rod Manang. Jak kaya't amaya dayo ti pakaidulinan da anak ko. Isa makipagpakaasi akada kayo Itad tayon ti may sa pantyun ken nga RJ. Ay, katuan naman Manang. Sana problema dahi ta. Anya titid ko. Jay kukwam berteng, wano jay kukwam rimeng. Ay kumporme ay Manang. Wain, kompormilatan. Tano sino ti umunan to amatay kada tayaw, kompormin to ti pakaidulinan na. Nalang arod. Pasensya kayon jak mga minamnamaan nga umuna ti anak ko amatay. Wan nga rod biglaan magti ipapatay ti kaanakan may. Nag-order ka tapay ti arak. Rita, taray. Naibusan sin inuman ta. Taray. Nabartekan pare berteng. Agawid ka din. Itulog ka ni Jabalayo. Madam apa? Lagi sa takid di ba pare? Kaisura nagkita ta.
Itala nagkita ta. Kalpasan ti adaw at awan. Ita kala kami na nag-awid ka. Ang siyat lagi na bayar ni panagin ni istoryara. Ituloy tanto tagin na istorya. Inton, saan ka mabarte? Pare. Na, amaw ko sasawag. Nore na barte ka, ritaw. Lagi na ang siyat ta. Nay, nabartag ka mo, Berteng. Apa yan? Anyat nagbartag ka? Pasensya manang. Nagsabat kami kan ni Rito Abarkada. Nagsat kami ba sita? Ay, nalahing kag palusan. Nakangir-ngir-ngir ka. Yung kagugas. Rimeng, napanan ni Berteng. Awam man nandito'y balayan. Ay na, Manang. Manipod simbang pa ni Rito Abarkada na saanin ang matatao dito'y balay di kabsat ta. Nagkuyog naman di nagas ni Rito itay. Anya, papananda ka numanangay. Ay ka mapanmanan subok mo iti arak ah. Ay na, una yan day tao. Kakaisuna nagbalbaliwan. Nga may sublinan sa manan tisigod nga ramid na. Lakit di ah. Sama lang nagbalbaliw edi nagpukaw ni Rito dito'y lugar tayaw. Gam itata nagsublen, rugyan naman ang tiagbalin nga Berteng, kastam kadilatan. Inaldaw kang agbartag. Kaya't mo na yati matay adagos. Sana bali manang. Adamat na nakasaka na apakaintulinak. Adamat pantyun kaon. Ay na, saan pa asigurado no adako kami jay. Tadudwa lang ang tinabate a panchon. Marik-rik nak manang. Sakto mo na matay. Isa sigurado tayo may sa apakaintulinak. Sarda nga mong tagbartak, Berteng. Laklakayan ka lang arudan, naginom-inom ka pailaan. Apay, pangalalami ti kwartam pare. Nagadwa ka na yun ti kwartam. Ornong ko, itinapang ko na kitigitan pare. Yung magipate agad pagpaaramid ko, iti pantyun ko. Ha, lukas na tuladang mat di kapsat ka. Nagpaaramin iti pansyon mi atalaw ng tuduan tayo na batay. Mayat kidi atigas niya pare. At least, saan to ngagproblema ti mapanawam a pamilyam. Wan mat ka diya. Alam, agpautang ka man pare. Ay, sorry pare. Ngam, jak agpapautang iti awan collateral na. Uray lugan wano dagan no iso. Ha? Awan mat daga kan lugan ka. Angam, ada ilakok kan ka pare. Anya nga dito nga ilako pare. May bagang orasyon na naansing. Natayan niya amang ko arito. Ala, kastaya. Apay, anya timpatay na. Natake na na. Ala, ako makipagladingit Nagyaman na na. Pagdangamin nasaw ni tatang kada kaming anak na. Nagatang ng kanutay may sa pantyun dito asidag ti palayaw. Ha? Nay, awang may laklako kang kuana. Ni Tata Berting kanuti nang ilako na na. At nakasurata na nagpinirmanda. Anya? Ay, ladingitak barok ngam sana ni Berting tinaggastos iti dayjay. Isungawan karbangan na mangilakaw. Tasyak tinaggastos. Ay, sublik lang ang timbayad na mayaw. Ay, pasensyakan, barok, Unay kamutan, Berteng. Anyad na pampanuno mo takas na teraramidang. Sorry, manang. Laklakayan ka dag pampanunot. Imbis nga daw saram namatay ka. Ingka kay laklakon tapansyong mau. Sorry, manang. Gapoy ti kasta ngay naramid mau. Jak ito dan jamay sakang ka. Kukwami lang ka ni Remeng. Ha?
Apay na ay. Dayta ti ganabam. Di ka nga minagpampanunot. Makamu ka maangag parami di ti pa kay dulinam taw. Ay na! Manang anseng! Nibirti nga kabsat ta! Nakasalungay nga yan! Apay! Isumot la Jack Marieng! Di magaya magang-angasan! Tinasayat, itaray tayo sa ospital. Parang may spalpay ti kabsat ta. Natayan ti kabsat ta, Manang. Naatake ka no. Kas malakan ni pari rito, timpatay na. Ay na, berte nga yan. Una yan, time bati na kami mata nakakabsab mo. Sorry no na sermonan kay ti kalabas. Sorry kabsat ko. Kasanungay, Manang. Ipausar mo malakan ni tay may sa pantyun. Kunang mga awang kukwa na ijayan. Ay ka, ipausartan na tayo maysa. Imon unamatan. Tinabati ngay. Asino ngay ti mangusar? Ay ka, no asino ti umuna kadata di iso ti mangusara din ko. Anya, kaasi nga ron tay mabati, Manang. Awan to ti pakaydulinan na. Sana tamad siguro baybayan ni Lermang anak ko. Ganda giti na dumapay akakaanakan ta. Di damat siguro ipalubo sa santa may duli na nasaya at kabagis. Katita bakante pay laang tinabati a pansyon a pinaaramid ko. Kat no asino ti umuna kada kami ti kabsat ko, iso ti pakay dulinan na. Ngam kaasi ti Diyos, napiksa kami pay matlaang hagkabsat. Kat ti pagyamana kiti apo, awan sakit mi. No adaman marik nami iti bagimi, gagangay la sakit ti saka, sikat kan basit a panateng. Kat no yat atidog pa ti Diyos ti panagbiag mi, pagyamanak launay dayta. Alakastan, tigayem mo, ansing. Please like, share, and subscribe. Thank you.